Children of God, mga anak sa Diyos. Niadtong pipila ka bulan ang nilabay atong nahisgutan si Scott Vincent Borba. Kung inyong mahinumduman, siya usa ka successful businessman o co-founder sa Elf Cosmetics nga nakasinati sa kinabuhi sa kadato, sa negosyo, celebrity circles o mga wala diri wala didto nga mga party sa Hollywood. Sa usa ka party nga iyang gihimo sa iyang balay, nakasinati siya og usa ka spiritual experience nga iyang gihulagway isip pagpakita kaniya sa makalilisa nga kahintang sa iyang kalag didto sa impierno. Daghan siya og mga bisita nga mga celebrities nga niduyog sa iyang bungga kaayo nga party apan sa iyang kasing-kasing naay kahawang siya nga nasinati. Nakaingon siya sa iyang kaugalingon nga kung gihimo siya sa Ginoo, ing-ani na lang gyud ba di ay ang kinabuhi. Puro na lang kalipay nga kalibutanon, party diri, party didto. Niana siya sa Dios nga kung mao lamang kini ang kinabuhi, nga magtrabaho, magparty, mamatay, dili mao kana ang kinabuhi nga gusto sa Dios alang kaniya. Mao nga ang iyang turning point, talagsaon kaayo. Giingon niya nga niadto nga maong party daw nakakita siya og vision nga gipakita kaniya ni San Miguel Arcangel ang iyang kalag nga naagyod sa impierno tungod sa paagi sa iyang pagkinabuhi. Human niini mibiya siya sa iyang balay ug misugod sa usa ka seryoso nga proseso sa pagbag-o sa iyang kinabuhi. Hinay-hinay niyang gibiyaan ang iyang luxurious lifestyle ug nagsugod sa paghatag og pagdivest sa iyang mga kabtangan. Sa kaulahian, sayod na ta, misulod siya sa seminary ug mitubag sa iyang calling ngadto sa pagkapari ug naordinahan siya sa Diocese of Fresno niadtong May 23, 2026. Ang iyang istorya usa ka pahinumdom nga usahay kinahanglan nato mangutana dili lamang unsa ang akong makuha kundili unsa man gyud ang gusto sa Dios nga mahimong ako. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa usa ka butang. Unsa ang atong gihatagan pag-ayo og bili. Dayon miduol ang usa ka batan-on nga adunahan og nangutana kon unsa ang iyang buhaton aron makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang bahandi dili pwede nga mahimong atong Dios. Ang batan-on sa ebanghelyo dili baya siya dautan nga tao. Musunod siya sa mga sugo ug nangutana siya kang Hesus tungod kay gusto niyang mahibalo unsa pa ang kulang sa iyang kinabuhi. Apan adunay mga pulong sa Hesus nga nakapakutaw sa iyang galamhan. If you wish to be perfect, go sell what you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Matthew 19:21. Sa binisaya nga hubad, kung buot ka nga mahimong hingpit, lakaw, ibaligya ang imong mga kabtangan ug ihatag sa mga kabus ug makabaton ka og bahandi didto sa langit. Dili kini pasabot nga ang tanang Kristiyanos kinahanglan mahimong pobre o ibaligya ang tanan natong mga kabtangan. Ang punto ni Jesus mao nga ang bahandi dili mahimong atong ultimo nga prioridad sa kinabuhi. Ang problema sa batan-on mao nga aduna siya'y daghang butang nga dili niya gustong biyaan. Ug mausab kini ang mahimong problema nato. Tingali dili kwarta ang atong gikuptan. Tingali reputasyon, tingali comfort, tingali karir, tingali usa ka relasyon nga dili na maayo alang kanato. Apan nagsigir ra gihapon ta. Tingali na atay usa ka sala nga dugay na natong gihimo nga normal. Ang pangutana ni Kristo dili lamang unsa ang imong nabuhat alang kanako, kundili
unsa ang dili nimo masalikway aron makasunod ka kanako. Mao kini ang nakapahimo sa istorya ni Scott Vincent Borba nga relatable. Dili man pareho ang istorya sa matag tao ug dili nato angay ikumpara ang iyang mystical experience sa atong kaugalingong pagtuo. Apan ang turning point sa iyang kinabuhi nagpahinumdom nga posible nga ang usa ka tawo adunay daghang butang o bisan pa niana mubati nga adunay dakong kakulang diha sa kasing-kasing. Mahimong naa kanimo ang tanan apan naay parte sa imong kinabuhi nga hawang ang imong kasing-kasing. Ang ebanghelyo nagtudlo kanato nga kinahanglan nato nga atubangon ang lisod nga kamatuoran. Ang akong gihatagan og kalibutanong bili mahimong mauusab ang makapugong kanako sa pagsunod kang Kristo. Ang bahandi dili pwede nga mahimong atong Dios. Ikaduhang punto, diha sa Kristohanong pagbag-o na ay kalakip nga sakripisyo. Ang conversion dili lamang pagbag-o sa atong hunahuna, kini pagbag-o sa direksyon sa atong kinabuhi. Ang batan-on nga adunahan gusto unta og kinabuhing walay katapusan. Apan sa dihang gipakita ni Jesus ang konkreto nga kinahanglan niya nga buhaton. The most specific thing he has to do, mibuga ato ang iyang kasing-kasing og nibiya. Nagpakita kini nga posible nga gusto nato ang langit. Apan dili gusto nato nga usbon ang atong kinabuhi dinhi sa yuta. Gusto nato ang Ginoo apan gusto gihapon nato nga kita ang magbuot sa tanan. Makapag-uol nga sa katapusan sa ebanghelyo ang dato nga batan-on ni biya. Hinuon gipakita kaniya ni Jesus ang usa ka butang nga mas lawom pa kaysa external obedience. Ang hingpit nga pagsalig. Ang tinuod nga conversion kasagaran adunay kinahanglan biyaan. Dili tungod kay dautan ang tanan nga naa nato kun dili tungod kay adunay mga butang nga mahimong makakuha sa lugar nga para unta sa Dios. Mao nga ang conversion usahay dili komportable nga kasinatian. Kinahanglan adunay forgiveness nga atong ihatag. Kinahanglan adunay pride nga atong ipaubos. Kinahanglan adunay bisyo nga atong undangan. Kinahanglan adunay panahon nga atong ihalad balik sa Dios. Dili nato kinahanglan hulaton nga adunay dramatic nga mystical experience sama sa nasinati ni Scott Vincent Borba aron makasugod og conversion. Ang matag adlaw-adlaw adunay gagmay nga mga desisyon nga nagpakita kung unsa gyud ang atong kasing-kasing. Ang atong kalendar, ang atong bank account, ang atong priorities, ang atong relationships, ang atong secret choices. Kasagarang mas matinud-anon nga nagsulti kung kinsa gyud ang atong gialagaran. Diha sa Kristohanong pagbag-o na ay kalakip nga sakripisyo. Story time. Sa kasaysayan sa simbahan, usa sa labing dakong ehemplo niini mao si Saint Anthony of Egypt nga nailhan isip Father of Christian Monasticism. Sa dihang mga 18 to 20 years old pa siya, nakadungog siya sa pulong ni Jesus sa ebanghelyo bahin sa pagbaligya sa kabtangan ug paghatag niini sa mga kabus ug iya gyud nga giseryoso. Iyang gibiyaan ang iyang mga kabtangan ug mipuyo siya isip ermitanyo sa kamingawan sa Egypt. Sa kadugayan, daghang mga tao ang nadani sa iyang kinabuhi ug nangadto kaniya aron mangayo og spiritual guidance. Mao kini ang usa sa mga sinugdanan sa Christian monastic movement sa Egypt. Din ang mga tao mipili sa pagampo, sa pagpuasa o pagkinabuhi nga mas simple alang sa Dios. Sa pagsugod sa ikaupat nga siglo, ang iyang ehemplo nakadani og daghan kayo nga mga disciples ug mao nga kining mga nisunod kaniya nakahimo usab og mga communities.
ang pagsulbong sa monasteries adunay kalabutan usab sa dakong kausaban sa Roman Empire. Human mihupay ang panahon sa persecution o nidaghan ang mga Kristiyanos sa mga syudad. Alang sa uban, ang monastic life nahimong usa ka matang sa bloodless martyrdom. Usa ka adlaw-adlaw nga pagkamatay sa kaugalingong kahakog, sa kahilayan ug pagpasigarbo. Mao nga si Saint Anthony sa Egypt, dili lamang tao nga mipalayo sa kalibutan, nahimo siyang ehemplo sa usa ka tawo nga nakasabot nga ang pagsunod kang Kristo adunay bili og nagkinahanglan og tinuod nga pagbiya sa kaugalingong kabubuton. Children of God, mga anak sa Dios, unsa man gyud ang atong pinakadakong bahandi, hinaot nga dili kita mobiya nga masulubon tungod kay dili nato buhian ang atong gikuptan. Hinaot nga masulti nato sa katapusan, Ginoo, ikaw lang yun ang akong gikinahanglan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, the Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.